So guys, our entry number 10, Miss Nihada Esikal of the BSIS 1C. Kababayan akong kauswagan. Ang kababayanan maoy hinungdan sa atong kauswagan. Dili kini kalimtan, mubalik kita sa karaang panahon, haron makita nato ang ilang kontribusyon. Atong hinumduman si Eva gihimo para sa tanan. Siya nakahimo sa unang kalapasan nga nahiapil si Adan. Kining hitabo angay nga pasalamatan tungod kay naabri ang atong salabutan. Apa kini dili angay nga kalimtan kay ang Ginoo naguol sa katawhan. Karon sa apan ang Ginoo maluyon, babaye usab ang gihimong solusyon. Sa salang panulundon si Maria ang solusyon. Ug karon sa atong panahon, ang mga babaye atong mahalon. Sila nagpadako sa mga batan-on nga mahimong malampuson. Presidente, negosyante, ahente, doon na kay makit-an nga babaye. Ang atong nasod sigurado mo muabante kung dunay mga babaye nga trabahante. Thank you. Asa naman sa inyo, boys? Klaro ba to? Nangurog ka.